Yes! Magandang buhay mga ka-idol doon. Naanapod ni diri maghatag sa inyo haog lingaw. Among pagabuhaton karon, magngalanta karon. Karon atong sugdan na. Kurso. Magngalantag mga kurso. Sige. Sayo na. Ikaw una pa na. Yes. Sige. Ako una. Siyempre ako una. Sunod dira ana. Okay, sige, let's go! Magngalanta Karon, ngalan sa mga kurso. Ako si pulis. Ako si maestra. Ako si nurse. Ako si doktor. Ako si... Ako si engineer. Okay. Ako si mechanical engineer. Ako si abogado. Ako si seaman. Ako si nurse. Ako nga nurse. Ikaw na. Sayaw. Ng Puritan. Sayaw, budot. Oh, yes. 1, 2, 3, go. Sige, ang sunod. Magalang taog. Mga junk foods. O, pwede. Sige, Oh, magngalan taron og ngalan sa mga junk foods. Okay! Magngalan ta Karon, ngalan sa mga junk foods. Ako si Superfans. Ako si Cracklings. Ako si Tatos. Ako si Piatos. Ako si Sika. Ako si Muncher. Ako si Nuba. Ako si... Sila. Ako si Piwi. Ako si Manghuan. Ako si Cheesecake. Ako si Richie. Ako si Oishi. Ako si Movie. Ako si Tatos. Ibalik, piatos mo ito ako. Piatos man niya ha. Dilay, piatos siya ha. Tatos man ako ha. Ikaw gapon. Sayaw na. Yes, mga ka-idol, pinaka-tibay mo das magdiri sa Davao Occidental. Walang iba kundi si Maria. Sige. Bantay bitaw ni Ron. Magngalan taog unsa man. Unsa na pod? Ngalan taog. Parts of the body? Sige. Oh, parts of the body. Parts of the body. Magalan taog parts of the body. Daghang kayo no? Dagay siya. Sige, go. Magnalan Takaroon parte sa lawas. Ako si ulo. Ako si mata. Ako si buhok. Ako si ranggan. Ako si bakbak. Ako si ngipon. Ako si ilong. Ako si dila. Ako si tiyan. Ako si mata. Mana? Wala pa, mana? Wala pa. Oh, mata-mata. Mata. Oh, sayaw na po. Yes, silang puritan. Ikaduha na ng mga purita ha. Dito siya musayog yun. Oh, sige. 1, 2, 3, go!